Hi guys, good morning. Grabe dunia Kapaibot ko sang kilikili ni. Liksi aja. Oh, ha? Kaya mo dyan si Sangan. Oh. Kay praktisan is bibig paibot sa kilikili kay huy, trabaho na po ning ingani, bino. Naman po na isweldo si Diyan. Kaya man na dyan tuluag panarbaho. Kay ug mga do si Diyan na kinahanglan trabaho sa daan. Kaya aron makahibaw si Diyan nga ug magtrabaho na adi ay maando. Kaya di pwede og isi-isi manira, bino. Patuag singot, bino. Ay ha, makakwarta, bino. Kana mo na yung sakto. Diyan ang bagas arang puha, ha. Adyo ba pilagpanit, be, kay man na. Intunsis, gadyo ko bimhilak, ko mapilagpanit, arang sakita. Yan ako na pod. Ikaw po diyan, manarbaho po ka? O, kana! Asa may trabaho imo? Asa mang trabaho ay mo? Ang ibot og kilay? Puro tagang kilay, imong ibtot na. Nabuing na. Drawing, napod ka dani og lapis, og upaw ang kilay. Kugduha. Duha ka buok sa kabuho. Hala, ginutabangan, ang sarap ng ilok ka ni. Wa man na ibuhok ng imong ilok mo hang ibton. May buhok. Ang anak na buhok. I love you, day. Ako guys, kay anad man ko mangibot, di ko sakitan naguban, mag-shaver sila kay sakitan sila. Ako ganahan man ko mag-ibot kay satisfying masahang pamati nga sakit-sakit ni kataw-kataw. Ikaw, usually, ikaw, Rosalie, ang sama mo, ibots, ilog, o kiss-kiss, lami. Dugay mo tubo. Wa man kuro kay balibo. Sige, mag-ibot. Kadaan mo na din, oh. Lami, lagi satisfying, lagi sakit-sakit, kataw-kataw, relaxing. Ha? Hindi ba kadaan sa ibot? Di man, basta di mo basun nga, mga trabaho sa una, guys. Mag-wax me, yun dya. Inig mag-wax me, guys, naman dyan mabili ng mga buhok nga nagbe, kanang di si dya maapil sa wax, amo na nang i-pluck, nga niya na mo. Andiyan, ang aftercare daan, hindi si Dja basun. Basun si Dja. Abriman. So, basig mo sa laghugaw, kaya tubig na to. Kaya di man na ingag aranjang lipiyuha, o karag maligo, kasi tag Wilkins. Karag maligo, taga na skripura na, may mga bakterya dyan, mga microbes nga, di malika dyan. Basig mo kuwabot na tos buhok. Wilskin. Hi, Atinora Wilkins. Nakainim doon yung Atinora pag makahanaan akong tubig nga Wilkins. Atinora, no? Tigang kilay sa promi. Ako mo ibot og kilay nimo, ikaw mo ibot sa akong kilay. Imo mo ahang ibdan. Si Ikiday. Ana lus-lus di obaga jud ibdan nimong ilok, unsa pala magmahila ka. Rarabang sakita ayaw nang imong ilok, ayaw nang imong kilay hilabti. Di ta promi. Kay gwapa na imong kilay kay baga na kamong guhaslik siha, di hilabtan ninyo mga kilay ha. Kay ag mga tawo ron. Uso na rug bagag kilay. Kilay is life na. Paparita promi. Papare? O pamangko ka, hinim dumtugon sa porma. O baga man putog kilay imong papare. Lamias pa matay nakatugog mga hapit pud mo oras pag magibot sa kilikili. Di mo ari di kakaon. Nabugasan na nagipalit sa tindahan kanina. Apil lapos mamaali kay ganahan pud mamaali dali. Ato ra mo dito pikas. Kay arong tagaan mo gasa kay excited na ka, be. Adyo kalili. Yan ang ipagawa sa lamisa. Bawa ganahan pabagangan mga bata so na mga manikalipay. Bola magkakaroon siguro di naman mo ikalipay sa mga bata. Karoon sa kalipay ni mo biduaan pagkaon. Pagkaon dahil mo yan duaan pagkaon. Pagkaon dahil po pero pud mga nagkaon di ay gihapon. Mayroon sa tubig daan, ha? Wala, nagugulong. Arang hawa, be. Bolkek! Ganahan kag bolkek? Bolkek! Stick bread! Dapay lang ipatatang kuwa. Bolkek! Bolkek pa dyan! Taghani, bolkek! Dag mga andan kay mga bata dahil hindi magkaduilig. Daghang patata, daghan ni guys kay bawo mo sa hutog ganito pagkakita anas ay ganito mura madjag ang gusto hutog palit. Mura kang nabuan naghinakod jud ko. Bawo basin. Jagi pangurot lagi palit. Nabuan siguro 15 guna ka item. Ha jagi Ina ko bulakaw ka kana ko ipada. Dala tayo magtaan makaka. Bara man sa ini ang gasa nila nalipay kabiwa. Pero murag di ka adyo kay lahi nag mga kalipes mga bata karon. Kanis,
mga bata pa may mauna yung kalipay kaning bowl cake. Harap kalami uti kajo kasi di malipay daan na. Karon, unsa na may imong paboritong pagkaon ron be? Kari. Sumangin. Sige, Jad. Bisag donut na, Jad. Dapat yung mga dangan-dangan. Dangan-dangan. Wa naman ni lagi ko ano. Diha may nakita na wa mo kumuangis pud makapagod man. Asa day kanay? May tingin lagi. Asa may meeting ay maghatag na pud mag-ayuda nay. Basi lang mo yung release na. Nasunduan mo na idas na agi. Oh, tagtulo ka buwan na anis marso ning kon mo medis marso. Bago ning senior no kay nay sulo. Kon pa ito gi kada buwan pa. Aliana pud pukon. Maya Apoy ayuda. Imo yan? Aprehag imo? Abrihanan ni siya. Ay, kawala jam abri nagas maglagumog man imong hangayan. Ay. Kung gitu takluban. Pancit kay birthday manong Jan Mark. Sunod na may birthday 26 ija aga kay sunod adlaw birthday na pala. May gaba laban ako. Sunod lami. Ano ba kuan na? Alami Salad. Lami ah. Yor dayor. Una kay basta ko sa iso. Yor. Pwede asa imo. Gulpik man. Wala kasi natin. Mura lang ubang kaya nakakita ako spuan kaya gusto na hutun kanan. Hala, ibo. Bao? Iaw. Alas, kare. Bujag. Ini pagaling ako pilipot sa una. Pero sani. Hindi mo ko manghatag. Ano mo yung dugo? Kasi ka dugo. Karon. Karong pizza. Karong pizza. Karon adlaw ah. Bisa pizza ron. Sa daron. Hindi mo gudi nga ron. Karon. Size city. Cake bis makaho. Humana mas tiri, ding raman mo. Pagka mo programa ako na pod, wa pa sa man laban mo. Imdogo nang adlaw. Sa man kanang Pizza 26 birthday kan dyan. Ikaw ang last na men's kaya 29 na. Sabi ko, naging buwan. 28 days lang ako usay, 29. Pebrero di paabot. Ay, paabot na nila. Paabot na nila dun. Hindi kayo. Oo naman dyan. Kasi ba, gusto ka ba ako? Kung June na, June, ihat patag sa kabon sa June. Iyaw. Lagi. Hindi na karang gila. Di, may yung mantig rin, gilalo na yung lahat. Pagka June, o saan, nakabawan. Nga na magawa. Iyaw, baga dyan. Lagi. Mabisa, hindi batasan kay Pebrero man. Hindi. Ingan man mo, Pebrero, bisa batasan. Kalau sa imong last, ulit lang. Depende rin. Di, nay. Di, nay. Marso ni, nay. Marso ni. Awan sa maday. Di ka kamubulan si nay. Ag last na dugo kay April man. Mayo, isa na dugo sa Mayo, isa na kabuwan. Iyaw. Isa na kabuwan sa Mayo, May, June, July, August, September, October, Dito ko pamagod April, 29 taman. January ka mga anak. Taman May 4 yan ah. January lagi man na di lagi mo bilang kuan kay nag nga nagawa ako bitaw dug ungkol kana silin December 18. Mayo na magwan. December 18 nawag ang dugo. Di ka dug karong Mayo ha, isa na kabuwan. Mo ihap sa ospital gana. Mo. December 18 nawag ang dugo katong si karang silin ha dili manan. Sa buras pa kong hilin, hindi ka manan. January ka mga anak. Di ano ba mga anak na dyan. Di December 18 nawag ang dugo sa December, gibalan siya na Enero na. Enero, February, March, April, Mayo, Hunyo, Hulyo, September 21 mata na silin. Kaya ang dugo December 18 nawag. May mo dali lang pili lang. Pagka kuan, January isa na to kabuan. January Pagka kuan kuan, sa lihan na bitaw. January. pagka Basta galaki. Di, nga naging Kung mo tarang na Oo. ako ba prenatal ka, pamunta mo juga mo ng betsahe. Mani, dito. Ito. Lagi, ka-relate ra ko. Kaya kalimot ko. Ay sa jojuan pa nag. Ay, sa ako. High blood lang ko. Kaya nagtulos ang kulang yaos. Sige sa to sa jo. Ay wag kayo mo na pila. Hindi kayo ako sa doon. Limot ko. Ingay naman. Ingay naman. Kiliti naman. Hindi na, mo na kumi. Tawasa ka na. Nagnapkin na ang diandam. Ay, aliana nagakop ako. Mabdos na madayari. Di ana madayari. Ning pilit na madayris. Matris. Si Mami Pramira ba nag-hinamin Sa kamayo. Ako pa nagutang Ayo. tulungan, B. Di ka dugo Labis at ako, be. Di ka dugo kanong buwan na isa na nakabuwan taon. Naka-June duhan nakabuwan. Yan, dali ka. Tuman na ba ka? Yan, dali na. Isa na natin. Di ka dugo na isa na nakabuwan. Kung buwan na dito ko. Ano ba, may iwat Pero mo sa kabuan ko dyan na ini ka 2 weeks pa. 2 weeks from kuan. King. Kaya na kuan man na. Mag-conception man after kuan. Maginoon kay di ka napkin. Baburas. Ang gastuson. Laksi maglakbi po. Ang ginoo. Ano ba?
Sabay may bate ron din na kadog ron din. Nga na ba magakop ako Ito na. kasi kaon. Ala magakop-akop. Kanang ako nga maglulit ikaw sa rip og gilabtan mag-awang ka nang nay. Hindi na ba din mo kanon? Ang kan na maito ra ko Gusto gilabtan mo ba? ba kanawon? Yan nakate. Tija. Kaya na ko man na. Nga na nagdadadun. Piling mo dadadun. Hindi na ako manggani. Ang sama ka mo piling nagsugod. Pangat One ko man sa ang kaban. Wala. Ang tignaw, pangat ko. Tinggal ito ron tingaro ka. Baka kay bawi nga to na. Di ka bahuan sa mga pagkaan. Baho. Di magaling ko mo. Ato bang sa dinungag nga. Kana bang luto, nagbukaw. Kana mga adobo. Imo ay sabay bahol imo ay. Mga ito nagluto, mga taghipon lang ito baro ito no. Mga kuming kaon. Kinabagay mo ka. Kapitsi. Kapitsi. Sinanay sa mukha anti si kanagkagtundan. Diyan gisuwa, magpungot na ko. Kinabagay mo ka kay. Nang insulto naman ko kay di mo ka, sa daghagang ikuan, sa panos man sa sayang. Nagluto ko mga sinigang nga na di. Mga tukos gawa sa palit og. Balik ko, lakatag kagwang. Wanas bibi na lakatan pod bino. Na, Doon na lang. Lahat na dyan ay. aray ko. Tago mo. Bita pag dyan na ganina di jugo makuntinto og duhara. Inalan 15 ka buo. Agang dumibugang alyan na sa Kamas, Carlan. Ang kagluto, Carlan lang sa gagmay. Hindi man alyan na mga alog-lagot mo. Wapa nakatilaw, tida. Ano di? Ito ng mga parlan. Natiri ay mukha na ito nga. Galaxy kay Mopus, datos farmer. Ko din itong bugal ang ipiman. Google si itong. Ay kami matustiri ng lingki. Ni Nakalipo matustiri ba ng ko, farmers Pag nurila mo nagkuan be. Bawal ko rin kag. Di ba Ayan na, yan na. Ay, sarap ko yung mga. Ha? Atong nukos man nga high class, high end. Dire! Agaw kay kuwan, pasas ang kawaton. Ha? Ang awat kong pasas. Asa mo ato na Buwan po na. Ano ba yung pasas na ba? Dan kaya na naman to dan, gawa na. Dani na, Mo imong kanon. namin nilihi dan niya. Madali na nawa na. Wala man mag ino-ira ng body or dito doon. Dito, tujuon. Sugos bata. Hindi ako, di ko katubo, di ko kaso, ginang muna. Hormone na hormone, sa hormones nimo mabuang. Ang mugulat karon, mga anak mga January. Mayo lang ta. Hindi, para sa imong, kasi na imong kuwan, para sa imong first digit sa rigla. 29. 29? Wala na ka 30. Kuwan man na pa kuwan mag sa kadlaw. Kuwan man ko kanang normal man ang rigla. Ang first day sa sa last na kuwan 25 sa December. Na anak ko 26. Mina dyan. Malamang ko. Ay, hamon. Kamo. Basta kay normal na imong dugo, isa kadlaw mo lapas. Kalaman. Nagtigla. Graon. Hindi na. Kasi kaya naka. Liwat na ko. Dako sila guys, sinatag ni Mother. 5 ra po ni kabuo kay gipangguntob kuno sukok. Aning itanom karon dari. Majalag ka survive digdi ni pamatjong bugoy. Ako tundad do kay sayang anjag ismaga ning bugoy. Ako na ni matilo. Ano naman? Saan ang pagilab ta siro? Asa sundang? Naanam gud tay mga buho daan guys, manang mga kilid bagag sagbot pero ana pang gipang tigbas-tigbas ya. Naguna-guna pos undoy dare amang gihalingan. Kay rong maaso-aso pud ba kay ganahan mo ko ni mga tanong asuhan jag mga lamok pud arong mga impas kay grabe lamok ra sa kita maap.